pa yung mga uyab. Promise, dili ti ka ilisan. Ubuan ra. Ubuan ra. Sorry na barasan pagputisan. Gichula ka, unya, wala uyab ba? Unsa man na? Tilaw-tilaw ra. Unsay tawag sa lalaki nga gwapo pre? Ako. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kani pre, unsa po'y tawag sa lalaki nga maot? Ikaw. Ang tinuod nga gugma, pakaslan. Dili kay Paslakan. mubalik magali nang nasakitan. Samot na ba ng Nalamian. reminder lang ha. Humanabi ang New Year. Maong karong Valentine's Day. Bawal na magbabuto. Kaning tindahan diri sa mo ba? Ang namaligya diri. Gwapa ra ba unta? Pero galibog lang kunya. So lagi tagpungutana. Ayo te na may itlog. Naa. Na. Sa una, bata pa ko, daghan maghalok-halok sa ako ha. Karon noon nga dako na, wala na noon bisan usa. Kana bitaw yung Happy Valentine's Day ha. Kung masipyat mo ana. Happy Mother's Day lang daan.